Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tikaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Joanne. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. You don't know. You don't know. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi ka doon? May kaning sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Joanne. Recorded by X Thunder Gaming. Joanak, wa man kay klase ugma, manglaag ta ha? Laag? Asa man ta, ma? Adto ta sa mall. Wa day kay work, mama? Wa nak. Si Papa? Na may work si Papa nimo. Kita na lang usang duha maoy magbanding. Ihatag na ko ang tanan akong oras nimo. Thank you, Mama. Kumusta man ang lakaw ninyo ni Mama, nak? Lingaw kaayo pa. Nananaon migsin ni. Nangaon miglami. Unya, nagduwa pagid mig arcade. Uy, mayo hinoon. Kuyog na niya ka na mo sunod pa ha. Puhon, nak. Iyahayanin mo no, pinangga kay kasi mong mama. Mamawi raman sad na si Mama na ako kay permi man siyang mo trabaho good. Panagsara man na siyang mauli sa bahay. Maning swerte kayo kaday. Perfect kayo imong pamilya. Maog kitay. Juan, ayaw pa sa gawas. Pagkita ka. Oh, nga naman ka ha? Magulit na ta. Ha? Wa pa man mo man akong klase pa. Bahala na, nak. Tanak kay nagdali ta. Kay mo biyahe pa ta. Ha? Kayra ka nak? O ma, ngano tay ni sakay man tagbas ma? Magpalayo na tanak. Ha? Kano sa man ta mo balik? Di na ta mo balik dito. Unsa? So, transparent ka din eh. Okay, may ganun ta ha? Sige! Congratulations, anak! Congrats, anak. Salamat ma, pa. Mag-college na gid ka. Asa magkagustong mo eskwela? Pwede og, adto ko sa atong gipuy-an sa una, mo eskwela? Maagyo'y gusto ni mo, nak. Opa, O niya kay layo man to. mag-boarding house lang ko. Sige,
Kung mao'y gusto ni. Thank you, pa. Kumusta magadiha, nak? Okay naman, pa. Kamo? Ako na lang sa dali kay nilarga naman sa mama ni mo. Trabaho na sad. Sige lang, pa. Makatrabaho na gani ko. Dili na maahat si mama og larka. Siguroon ako nga dili na malayo si mama nato. Recorded by X Thunder Gaming. Makaulit ni kitawon ko. Juan! Oh, Polo. Juan, kuan ba? Anak ko nalibugan sa itong assignment ba? Pwede ko magpatabang mo? Maglibog pag ka nga pila ka tuig naman kang nag-college. Kabiyasa na pinakatuig eh. Bitaw. Gabi sa gara. Murag tiguag nung kita para ni mo. 4 years na itong gabi. Naundang na ko. Mong college kaya pong kuhang to dun. Sige na ba? Bangi ko. Sige, good. Asa man ti katudloan? Sa amo lang. Okay na. Salamat kaya. Sige. Ato na ko ha. Mingawa sa ilang subdivision, uy. Oh. Si Mama? Ma! Joan? Nag-unsa man ka din Gikan ko sa bahay sa akong classmate kay naami gibuhat nga assignment. Ikaw, nag-unsa man ka din Api ba na kung nilarga ka? Oo. Wa ako mo larga kay na ako importante nga tuyo sa among kauban. Mao ba? Ikaw, ayaw patakaw atog mga bahay, ha? Layo ba yung taon minimo, nak? Si Makog maunsa ka. Ma, relax lang. Muulit naman po ko sa boarding house. Sige, nak. Pag-amping. Nga naman to si Mama. Mura maglahi ang yung lihok kanina. Mura si kikulpaan. Naakay kitago si Mama na po. Sa manigisan ni Papa. Oh. Picture ni Mama. Tanawa si Mama nimo nang laag sila dito karon sa Bohol. Karon? Nganong magsulti si Mama ni Papa nga ni Arase sa Cebu? Unsa makigitago ni Mama namo? Di man sa pagunsa ha, pero ba sino nailain sa mama ni mo? Murag dili ko makatuo, ana. Nakita na ko kung unsa kamahal ni Mama. Si Papa. No, sad. Pero kung nun sa mo na, may baho ko nga, may bawan raw niya na ni mo. Ato de, kung ba, celebration sa akong birthday nig Saturday? Basig pwede ka, ato sa mo. Plano man ako muuli sa amo, anak, good. Oo, mau ba? Sige, kung mausap ang imo na una, welcome na kasbay ha. Salamat. Wa pa mauli si Mama pa? Wa pamanak. Ngano manunta? Gusto na unta akong muuli diha, kay gimingaw na kayo ko ninyo ni Mama. Basig sunod si Mana patunak. Mao ba? Sige, sunod si Mana na lang sa kumuuli pa. Maayo kay, wadi ka madayo guli.
Nausab akong hunahuna. Dali. Ipaila-ila ti kang mama papa. Ma, pa, si Joanne, akong classmate. Joanne, akong mama and papa. Si Mama. Joanne, dali. Kaon. Polo, mulakaw na ko. Naadimanday ko'y nalimtan sa boarding house. Excuse me. Nailang pamilya si Mama. Gano? Giyon sa pagkahitabo. Joanne, Buhi ko! Paminawa sa- O sa pa may paminaw na ako, di mo? Kaklaro na ato nga naa kay kabit! Nak, dili na ko kabit ang papa ni Polo. Mao ba? O sa di tawag di mo anak nga naa makilaing laki? Imong papa, siya mo akong kabit. Unsa? Pasaylo ako, nak. Pero dili ko gusto maguba ang imong tanaw na ako. Kinahanglan may baho si Papa, ani. Ako si sultihan. Dili na kinahanglan. Ngano, ma? Naibaw na ba si Papa, ani? Sultihin ko! Oo, Ibuang na ganda ko ninyo, ma. nak. Grabiya sa ninyo, uy. Gipatuo ko ninyo nga nindot ang akong pamilya. Nga perfect mo nga pagkainahan og amahan, pero gibuang na day ko ninyo. Sugot karon. Kalimtan ako nga may ginikanan pa ko. Joanne, Padawat pa nako kung laing tao ang nitraidor nako. Pero kaugalingon ako mga ginikanan, maunay pinakasakit. Kigipatuo ko nila sa usa ka dakong bakak. Dini na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kitong mga higalan kaagi ni Joanne nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga Johan, You Don't Know. Let me just give up, so let me just let go. Ang mga kaagi, gibuhatang dudua sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Let me just give